Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Dili maayong balita alang sa mga motorista. Muabot sa 2 pesos kada litro nga usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo ang ipatuman sugod ugma Oktubre 28. Musa ka ang presyo sa gasolina og piso ug 20 centavos kada litro. Kini na ikaupat kasagunsong semana sa pagsaka sa presyo sa maong produktong petrolyo. Samtang human miubos sa milibahing semana, big time ang isaka sa presyo sa diesel nga nasa 2 pesos ang litro ug piso ug 70 centavos sa kada litro sa kerosene. Sumala sa Department of Energy ang pagsaka sa presyo sa lana tungod sa sanksyon sa US sa mga kumpanya sa lana sa Russia tungod sa kagubo tali Ukraine ug pag-ubos sa inventory sa krudo sa US tungod sa kusog na demand sa mga refinery. Kay numduman nga sukad bulan sa Agosto sa gunso na pagsaka sa presyo sa diesel nga gialmahan na sa sagad sa mga motorista. Hinoon, dunay uban nga wala na lang daw mahimo. Wag ito mahimo ani sir kay di mo lang to gunit ang taas baba sa gasolina. Kaita na ni ay. Wala gid tadi ba? Wate diskarte lain ani. Sige naman, nag-increase oy mo decrease wala mo decrease. Kanya kung mo decrease man, mas labaw pa man ang increase. Asa na mga mustisya sa tong gasolina karon gobyerno?